Hi guys, majong adlaw na yung tanan. Karon day guys, napagaw na pug ko. Malabi ma. Mga today kuan, poblasyon, Alicia Market kay karon ko mag-claim sa kasildo sa tupad. Anja, nakasaad man lagi sa nang-apply pa ko sa tupad din ko madawat ko. Nang gi-promise daan nga og maka-sud ko sa tupad agang sildo. Ang ipait og bugas. Malabi ma. Hindi kay saad man lagi kanang musaad ta kinahanglan na tumanon. So karon muklib ko sang sildo. Mapait ko og bugas. Malabi. Hindi. Malabi ma. Di ay. Oh, dana ra ka pagbinutan ha. Pagbinutan. Malabi. Kay dia nagahang driver dia. Malabi ma. Oh. Ano ka sa maya? Ngasa ko nay. Ang initar ba jud? Sigag langit. Buyad lagi ko dito. Udah ada kasinjo? Oh. Karong ko mo puasang sweldo. Pait og bugas. Waka kubra? Basig, na di ba ko kakubra ron? Basig na ron. May bisa mo ka manghapon. Huwag kang kajutaw. Gadang-gadang. Dengan kajong ning claim naipila so mo nang dugay jud siguro ko ari okay daghan kajong ning claim Washington ya kare atong galing mo ni hanggi palit guys atong galing dapoy ordinary rice puro pan man medyo brown kani mo ni gamong bugas karon usa tay mo angay kuan kamya rice 56 kay hapdos napon sila kuan sa gid ganahan mo palit og mga pagkaos manok na naritanan Palit ko gargalong di hala mang ipakuan loy. Salamat daan. Hindong ko ilaplo rami. Grabe sa pagbaklay na guys. Mura ko kakadjapon sa sobrang init. Grabe duga dyan na sa lulier. Siguro mga 2 hours. Kaya grabe kaadjog ng grabe yung daghan nagming-claim. Karon hapit ko dari. Mapahuway ko kay kagwanta. Grabe yung inita. Ayo! Ayo! Nabay tao! Ay paniud to! Oh, grabe din. Uy! Uy, gimiya ako ni Muton. Basig mo ilan na pa ka naton. May text sa bumas ko. Hello! Mama Ali! Ilang alap ni man. Mama Ali! Tutok na ho. Mama Ali! Mga kailaw. Uy! Ayan. Hilak do ko dani. Di ka makaila na ho. Pinarata ka adlaw makaila. Yubo ka wa. Ubo. Pero Pagmas kinahanglan ko naman. magmas. I love you, baby. Nga magukasukas manggara man kadyo. Ikatrawan. Ang takupan. Gukasa na lagi na si Jang ano man na. Halang bata ni sig bata Insipat na ho. Ano naman dyan ko na musipat man. Love you, baby. Huwag gasa-gasa sa aton. Agdiragay gasa to na. Okay?
Sudah sa kubi? Hamre sila Queen. Hamre sila mingaw man. Oh, himo ana rig manghod. Jati. Ay, dali izin din na dali anin jo. Dugay-dugay ko nang manghudwatan. Paspasan. Paspasan. Kaya hapit na 10 times daw pay suon re. Na time na hang makakita ni Dalton nga mukhaan. Tao ninyo guys, ara laging nagmasday ko kay napakoy ubo kapag adid nawa ng ubo. Hindi. Delikado kay Narbas Dalton. Dara mo pakitang Dalton ha. Ay, Nam. kalami. Tagay si Mama B. Tagay si Mama B. Kamuti. Insay jang sudan Queen. Wala, yan kamuti ra. Sulo. Darag pagkaan guys ya. Kamuti ni. Haranin big ka. Pangatag ton B. Maluoy ka ton. Guys si Mama B. Guys si Mama B. Maurot na Jacqueline. Depende, huwag isang hunton. Ang tiil. Tarog tiil. Kaya nga nahangga dito si Jaw. Awag tiil. Hatag ton B. Cute. Hatag ton. Kaya ba naman na zati, basta mo lingkod na siya diha. Na. Hatag ton B. I love you. Florami mang juga ton. Abi juga duait ka sa una ton. Liwat na kadulturami tino. Raniwatan na. Nalipay si Mama Ali, uy. Lipay si Mama Ali, uy. Dugay to kita to, no? Mag-drink na kag water po doon. Water? Water to? Hatag ton B. Water. Kagtiil. Kamusta mag-imong check up, Queen? Oo mo nagkuhan. Reso ka pang ipabasa. Insa matan ako, be. Tanaw nas. Guys, buhatan di kong plurami uguan. Artificial nga kuko. Ija ko nuning puluran po. Awa mo kong magpahinga ni guys. Kay mauton kong kamot. Mara ko senior citizen ang kamot kay kanilaging ugaton. Pero ning try laman jud ko guys kay pugos kong plurami aron po kung makatry ko ba. O nganing artificial nga. Din na plur. Mana jud guys, mao ni ang resulta. First time ko nga ni magpabutang og piki nga kuko. Noon mo Dalton. Sige nag-ikid. Hi. Hi Dalton. Pagkining na yung Pilipino. Tara lakaw na kay tuta puti ta. Uban ni mama ta. Ka, uban ni mama. Ikid-ikid. Uban ni mama. Leper kay mahilo. Hi. Hi mga kagahi. Oo, mga kagahi. Nawa lagi sa sapot. Ko makalipod nga gahong ko ma. Nawa lagi sa sapot. Tira na. Kita ramday gid kuan ko ingi pangita kun nga. Kuan happy. Dali ka muli nas mama. Muli na ko pangita na kong nanay. The next day. Nangutan day ko guys. Ngari ko dari sa mga kapatulahan ngita kog nabay patula. Kay nas floor ni abot. Magkuang ko maglawoy. Kay ganahan nas floor mig dilawoy kay ala di man ni lagi kanang nay arong na ako no po sila gatas higop sila dilawoy. Na guys, pag housemates, alunggay. Tingali ko tantad ko sa patula. Maglawod siya. Udami. Hala ka, lalay hatag na kay hugor ko sa ugay. Dilawoy kami eh. Naguna na yung Para sa isda. At ang ipari sa tulon. Dato ko ay tanda. Lain lagi na dako si Japuro. Dabu pa na. Dahil nga nyo, naganir na ko ati, naganja taas pa dyan, dabu pa. Ano dabu pa si Ja. Tajak ka na ng pangbukas, hindi ka gabol na rito. Sa kayo, mamungon, ano na ka na. Wala mo ka, ibukan na kayo la. Hindi mo pa igubukutan di pa. Di pa kani asin, bisin. Original pa ni Lija nga lasa sa mga upan pa na. Pure pa ni pure. Harong ko na Delson. Ang ginapan nyo doon na guys, carrot, squash, and potato. Karon na nagkaride. Ikid ng kupong mamali.
Dati na po ko kapag dati. Alam ko siya. Atong bilang ito ang tuto sa mga nalika ito. Wala na. Natuto na nito na pa dito natuto na. Please na dahil. Karang na Kahit tapos. Ito saan? nagdisminuri ako eh. Asa magsarap ng Dalton? Jarang yung utang na rin. Makaw-gaw. Ikaw, pwede ka disminuri ako eh. Sino ako noon? Para. Sino? Ano naman baliwa? Mga kanila dito. Di ka ng primero. Kala na mo sa usag pero mo ako pag mo gaw sa mo. Ah, good kay sakit food. Sakit ako, des bakang, des mga leads. Wala na magbati. Ako magbati karon nga nanganak ako. Ano ba yung Sakit na. Sura gamay sa likatatan mo gaw so na. Ah, dugay para ba mo gawas at pagsimana. So na sa simana ko si Wala kasi makarelate diya sa mga disminuri ako. Na. Jalami na ako yung mga gustong panganon. Maragot yung pag nagburos ba? Wala ka nang nala. Nga ako sa una. Sari pa ko, Nagap ako. sari pa ko ka ng dugong kay karong ko dugon. Gawa ng ikaw. Hapon ng kapoy na lawas labad ang Dahil pikas. Mga duha din ang adlaw. Na. Real tayo. Duha din ang adlaw grabing labad ko yung pikas na labi. Tungod sa mga blood. Nagapalahi pa ng ibig. Dapat bili mo. Lain dito kay karong adlaw ugma kay tayo ko nako. Karong adlaw kay kugihan mo si panghilo. Ana. Ingara ko eh. Ama na kay Mahal din na ako ini mo. Pero lagi. Hay ramen just pwede o pero na ipadong ko kay. Okay na ni. Nahilo ko no. Matingali ko lumi aman mga ba. Di ba na nga na sa umugawa sa ko magrabi kapun sa. Inig na lagi na. Baliktad lagi big. Kuan ba di? Pero yung maduro. Basta mo lagi ipik ka. Kuya ko ipik ka ha. Kung yung tinlo mga daw na umawan na. Ay katulig yung pag-upa ka lang kay gang dugo na abtag sang sila na. Diyan margi ikaw. 3 days lang ang adjust. Purot lagi na nagtulog ka pa nga tag dosi sila. Lagi. Pero karon des na gi 4 days na laman. Ako sa kaadyo agwan og 2 days da pagka dining layo na basig na siguro epekto siguro sa kontrasipti. Ako normal pag First day og second may kisod pero ikatuluan na. normal pag ang dugo. Mga anak kay tako na pa ko'y balo. Maka ito na. Anak pa ko'y. Dito. Ang dugo normal pa. Sila. May drive siguro siya eh. Asa po kung anak hindi ko pa kaslan. O mga anak kasi maganda sa kada-kada ko. Excuse me, high risk naman ka. Sikan bibi naman. Hospital lang ate. Sikan bibi na. Wala sikan-sikan basta tiguang na, tungtong nag-trend size pataas. First or second, di mo dawat, bisan pag mga first or second, di sila mo dawat sa sintil. I-forward na no. Hospital, dyan dyan, o ito sa ubi. Kay danay naman na usaka, mong high blood, High blood mo kali kuron. sa mo. High blood mga nga pagan mo ko sa mga tangpalos. Duwa ka yan, ay, wala na tagdun. Tiya na. Dua ka na kalikid dos daraton. Nakakita, no, Sige ni palawag. Sino ni Magsarili, ha? Liya kay abot kay dito man suwahit. Mura matugtog, tag-ikot to, yung mga iliyan mo, mura matugtog, yan nga to. Ikot-ikot. Wala rin tuwa inig tungang inday suswahit si daraton. Ay, nagdaan ko. Alam ko mama, ay, alam ko kasi. Lukso. Hindi, napagkapungan. Raw. Sana dyan yung ilan eh. Ay, sabay ng tog. Sikret yung mukhang yun. Ay, dyan, paway siya. Paway siya. Kaya yung may nasa na Mag-uwi ko ni mo. Hindi ko paway. Ay, paway siya ko kunan na. Yes, lami. Mga bayang-bay siya kung nanay ha. Ako, iki. Ano, bayang-bay siya tato. Ami katang sa ronton. Gulay. Isa ka gaang butang ang panigudong di na. Pao. Maglain na. Dahil naman, uwi na man nila, uwi lang sa lumunggar. Oo, ina. Hindi nila butang sa linas. Butang hindi, pero na protein. Butang sa linas na. Kuhaan ka na yung butangan. Dito sa na yung pao. Mukaran. Dali. Kuhaan ay. Ito kas tinawid na eh. Dalawang pa. Lagi mo dyan kagalang sardinas na eh. Sa Liana, di ba balik-balik. Sardinas na lang sa Liana. Ako ganahan ko. Basta ka-isa mo. Ang ganahan ko kung sumba ko kasi. Kasi ko dyan. Ito ang diyan. Sige ko man siya. Ay, katagaluan. Ay, kataluan na na eh. Ay, panuwang. Aning nasgod ko. Ano ko sa Ang sakit, ang sakit. Kung aliguan ka na ay, init-init nga. Parang pagkasunod sa bukin niya. Kaya yung iit. Ay, ano ba di ba di ba? magtuwad na ako. Malis ka. Suway na, palos yung Ning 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 ning
Di magugupin napkin na. Natagnaan din nanay. Di ba katong isat aran sakit ang oo? Duha ka na ito nakalabay na. Lugon ko, maudyo. Hindi katinganan, grabe lang sakit lagi. Kami ang naputputan, kung tayo naglambing-lambing, ra? Ako kung magbinupos na eh. Parang 34 na ako, ako kung magbinupos. Mga guys. Pwede pa na. Pwede ko lang binupos, magbuwang ko kunin mo. Mararang po ko dani ko, puwang, kalimot ko ang puwang. Di ba nila isang kamot lor? Hindi ba na kuha? Ay, isang din eh. Maron. Murag orange nga, murag kamatis. First time, nagilimpuhan, gibutan ang programa yung kuhan. Extension. Extension, nail extension. Magkatang mandi, oy. Manay mo na yung extension, hindi mo gaganahan. Pinahinga rin na. Ikot bangay mo kamot, no? Ang kamot kay kuhan eh, yung gaton. Di ba, di dagdagan pag mo ko po? Di, Yara, lambing nanay. so na hindi ko kamot lor. Kaya sa una ni tambo ko kanina yung ani, di dyan mo dako. Bangon mo. Nga na, pagkahati ka, ito nila ko. Nga ang nila na Jadi jijin gani pun mo pun. Ito nila ko bangon siya. kami. Ang tambo ko tudo sa una, pero kaya nga ni iniwang. Oh, dia pun. Ano dyan? Di mo dako. Ibu asal ini ada ke ini dari kalung ke sumbang. Kacapan. Gamay braso, pero walang dako ko eh. Ang galing mo nga kuno na kinin mo ba? Raso boxi do. Ano, kataban ng buhok. Ay, kung book na kana nga po ko magpaot ang kat nga nas kati ali kasi mura po nang tanggana. Buhay naman, kaya na manganit yung ang Ano kanong. dyan sa kita ay Ano, yung lambing Hindi na bubo boy. Ako na nakasuway bubo. Kasuway mura magnaog tanggana sa tipangkang. Hindi man. Agak-agak ka malaban. Ni na nasa nga mo gapa man ta. Pero okay mo bukad na malingin na. Suko. Bukad ba? Nasa ugul-ul. Ay, suwa ma. Mauna. Kana, ang Ang tayo sa buhok. ang bukay ay sa daras ka nanay. Awit. Kailan po ba? Ay, Tara nga. tama doon na naman sa grade 6 nga na ang bukay tatay. Ako na nagtry na nay. Nindot doon kay Way Way. Baya, baya ka.